ko naguan. Ba, okay. May gusto chok. Wa pa jud ko'y pusil dere nagkaduha na duha ka balay wa gud ko dalha palihog. Te, mahal na yung sa ko. WRO din yun. Te, wala ka pusil, te? Wa jud. Asa man ka, te? Pistol ni di ni magkaya ni pistol ni. Di mahal na yung SMG na ko. Sige. Pistol. Pistol lang Bang, ba? bang, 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 bang. Oh, Okay, thank you, Mix. okay. Adto tay squirrel Mix. Nganong lalaki man na imo karakter Mix? Mika. Sige lang, good, te. Ya man na mudagan. Yaya ba dahil? Mura bayot. Murag siriyuma. Wala ka, te. Yan mo bayot ka kayo ba? Bantay dito ato. Ubahan dito ato, te. Umbahan jud. Hilig dito mamumbas riyuma de. Dili. Just what is it you Just made? once. Can you figure out? Kanta daw mo, be. Ang malingaw ta. Ikaw lang kanta, te. Ulam. Sa may influence mo. Te, pangata ko ito. Look. Lot. Aswan. Bullet loop po. Pakoy bullet loop. Just one. Just once. Kung na kami makitaan lang. Salamat kayo. Lop, bulit, lop. Bullet loop daw. Joke. Yes. Po lang ita sa tuana. Yes, my friend. May intro na yun. I did my best. But, sige na. But my best. But my best wasn't good enough. But my best is not best. Hindi ta. But my best is not best. Lain lagi ka, te. Dilay ko rin po sa ante. Suporta ba ko? Ano kami mura sa lyric natin? But my best wasn't good enough. Wala po. Enough. Ato ara. Laki ako diya, be. Ato ara 20. Ito yun, ang lyric ko. Walang ang tampang. Chorus na lang. Just one. Kurus. Bilis na lang kurus ani. Pink house ko. Dali na lang ko blue house ko kurus. Diretso na ang kurus ani. Sige, Ang problema kay di matagabal do. Lagi biyaan lagi ko ninyo pagka nautanan ninyo eh. may times 4 na rin. Sige na, times 4. Pagka nautan. No, oy nindot man. Times two Ako. Times Ako 4. ala lang time Ako. 4. Ako doon sa mga rugby. Promise. Let's go. Diya napunta sa pikas ka nang walay duha. Layuan ni Mumika, anhi na diri. Dalga na diri. Asa mo mo? Naami sa sakyanan, paingon diri sa gilid-gilid may gilid-gilid. Nakikalaban dira. Laban diri. Hindi na kapag lag. Gibiyaan lagi niyo mga bala diri. Daghan day bala diha. O isang sa linger gibiyaan. Halawa na ako nakuha. Ako naglut diri. Halawa na ako nakuha. Naman ako lahi dahil na imong na ano. Okay, I will go there. I'll go get Mika. Mika, I will pick you up and No, I have throw a you car in at the the- window. Okay. Just pick me up.
Pick me up before we go down. Pick me up before we go. Hindi mo kailangan times Asa 4. lapit? Asa lapitan? Tata, wala na, wala na. Ini. Dili paluti diri, dili paluti dili. Na luti git. Kailan ito ko na. Bang daw ba? Oh. Diin man to imong SMG nga barit oy. Uy, Ada. lapit ako. Last Kaya ako lagi. Sana ako. Sige, sige. Thank you so much. Oh my God, so generous eh. Dapat yung extra mga times 4. Times Napara 4. rin ako. Ay! Wala na eh. Hala, nahulog din niya ba? Ta, kontra daw. Kaya, amoy gas balon niya. Na ako'y daghan kay gas. Ay, nagtapok ng gas. Daw kabuk. Okay. Driver ako hari ning mo kasi. Hindi na makakalag. Nagto sa Oh, naipatay rin. Laban sa Wala ko scope ba ya? Wala ko scope. Tara, Wala na, ana, ana. Tara. Pusina. Pusina. Yun. Oh, balik na. Load sa skip. Puno na maday ko, puno na. Let's go, take. Okay? Okay, let's go. Okay. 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 Okay, let's go. Wala. Uy, papa! Patay, hoy, guys. Na. Asa man to, dali, diri. Asa? Diri. Ano. Gago, meron sa likod. Tugok ako. Ay, tae! Meron pa isa na lang. Isa na lang. Nice one, Fade. Nandiyan na yung zone. Hala, patay na. Hala ka. Upat man ni ka squad, oy. 3 squad eh. Wala na, hindi ko kalaman diri pas. Kaya na, na sa laag ko yun. Hala, asa man ka paingon? Naasay ng full back. Na-order yung. Si Juan anas tulay. Yung ko. Hindi ako ma-enjoy yung one. Grabe ka lang. Naay kalaban diri pa, oy. Abi na, tip store ta. Gani, nanguan mi. Nang retreat no surrender. Surrender. Ako yung full back diri sa ship store. Daghan jud han ang pullback. Kay ang dami. Hindi yan. Thank you. Naisakyanan sa loyo ha. Sige na ako. Tata. Tara, doon na to sila. Sana Ano may baril? na-address loyo sakyanan ay. Sa may kahoy. Hala, daghan kalaban diri cute. Kay naay kuan cute kining usay tawagan ni cute. Hala, asam ka? Hala, ako lang ni. Hala, ako'y driver. Ko. Sige, go. Adto na to sila ta. Bubulo na siya. Kasi kung saan mo na ako group ko, Lag ba lang din. Lag gani. Dili man ni siya sa inyo ha problema nga no. Hindi man jud ko pirmi maglag. Internet na ako diri kusog man. Paghuman og update sa ROS, naglag sad ko. So Tungod siguro ni sa ano, tungod sa unsa? sa energy, sa impact of the earth. Energy impact to the moon. Back to the earth. Oo, less kinanay. Kasi, The energy impact to the earth. Ang ganda kita ugan. Lamon-lamon. Nagsakit ang kundugan. Nahuwa na nagkanta na si Mika. Mika. Karaoke, Mika. Kanta ba? Sige, te. Kanta, Mika. tiyuan yung sima. Gwapo, te.
ang gwapo te, ang tanan ni mong istorya, mo ay mo kanta ba ay murag itono nimo para murag kanta. Ano dia? Ano? Daghanag times of this. Asa man na dal ana dire. Abay sakit ako dugan. Dal ana dire hatag sa akong usa. Ingawan na tuon. Total lah. Cute dali na dire. Ato na to si number 3. Na atoy. Pag nay kalaban kanta he. Open mic to ako. Dali na dire. Patay hala patay aptikan Sug ka ay. Grabe si cute. Game na ito eh. Ha? Bot. FK. Ka-cute gini ba? Okay, let's go. FK. Tana. Dili niyo ko ang mga scope ito. Ayaw mo. Anak mo ang scope. Aman. Unsa nga scope? Diha sa duha. Ay, duha. Sa Primero. Na sila na lang okay naglumba na sila. Sa Pikas ta. Unsay kanta nimo na? It's a Wala. hard time. Wala patay na napud. Adoy wa na mabuta Agoy. na. Di ko kita. Eyes fall back at you. Tana. Kanta Dili pa. man ko. Asa naman ka na? When the youthful words about to fall in. Nakurog. I'm so sure. Pinakurog pa. Sure wag ito now. Okay. Fear. Silence, no one here. Nakupal ka. Naog ko dire. Naog mo ka lang. Let her cry. Oh, isolated. Uy. Let her dream. For she's a May sword nito eh. child. Nindot tag tingo ga. Let Hindi tagtiyog ko makahulog magpanti. Wala ko pa. Uy. Ala patay. Panggalog pantik to. Among silingan gani kay manyagit sa kasuko. Hindi agit sila. Wake me up, Before you go. make me cry. Oh. Wala ko before you go. Tara. Open ang Naanak ko doors, dire, sila naanak ko. siya. Nagsakay na ko. Paingon ako sa ilaha. Go there. Naas ko rin mo din. Enemy Oh, naagit na spotted. Oh. Yeah, there. Let's kill it. Hala Oh, patay. I'm killed. I'm killed. Hala. Pila ka buok daw. Balik ko ante, balik libin. Apa? Hala, layuan naman dahil ninyo di ay. Naman dahil mo speakers dahil mong sasakya ko dara be. Oh, kana dia nasa unahan lang. Pero palay dia. Tapos sa tulay as nang laban na nang. Okay, ta. Tagap si Mika. Ay, naglaban mo, bro. Go. Ow. Well, you pay. Bulit. Okay pa. Shit pa. Good. Yeah. Don't even say nothing to me, boy. You look like a motherfucking